Buhatod kaninyo ning usa ka lahing tulumanon nga modalit kanato sa mga sugilanon kinutlo gikan sa tinuod nga kasinatian sa mga binuhat kansang balatian na nga alim. Kakulian sa panglawas, bugat nga balatian, ayaw kabalaka, masulbad kining tanan pinaagi sa pagsunod ning atong tulumanon. Gabayan sa kaayuhan, tulumanon nga maghatag kanimo og giya kung unsaon aron ang inyong balatian, makaangkon og kaayuhan. Gabayan sa kaayuhan, sinuwat ni Monique Di Gracia sa Sidon, sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Gabayan sa kaayuhan. Og karon mga igala niya ang sugilanon ni Stella nga taga Orhelio Street, Cebu City. Dini sa tutulumanon gabayan sa kaayuhan. Mga higala niya ang sugilanon ni Stella. Uy, wala. Dako na lagi kaayo si Ann. Di na lang day mo tubo. Padong naman gani kas pagkatiguang. Mamano, dali ragad kini siya. Makapanupo, uy. O, sa may nakaon day nimong nakatultol ka naman namo din he. Abi na ko, wa na ka makailan ako. Gusto na uy. Unsaon mahal nga inahan, nagaid man taon ni Sbaya ang imong anak, kay wag gitay katimbang sa pag-atubang sa mga gimbuhaton. Oh, hain naman ditong inyong katabang day, nga arte pa nimo, nga ikaw mo nun tay agaon. Ay, akong gipapahawa, uy, kay kawatan. Unsa? Mao nga akong gibuhian, kay nahadlo ko nga, may naikan unya hinuon ni Bong. Kontra baya kayo atong tawhanan ng mga taong hilabtanon. Ay, maugyod na, wag gyud ayo. Kung makatumong kag mga tao nga pilit o kamot, diin masabto nimo makit-igod in town. Ay da, kung amiga mo ay nag-recommend, dili lagi unta ko mo dawat, kay kana laging wata masoyito. Pero, unsa-unsa da nga ato higayuna, nakinalan magyud ko katabang, kay magkapuliki na magugkog lihok. Mao nga napugos na lang gyud ko sa pagdawat niya. Nga, mao na nasakpan man ako nga namingwit. Og daghan kay kuha. Mao nga gidretso palayas, oy. Kinahadlok lagi ko maabtan niya ni Bong. Unya, masugamak noon siya sa akong bana. Nakailabi ka ni Bong, ha. Basta hilabtanon o kamot, kontra gid kaayo niya. Hay, luuya, baya ni mong anak ka. Ay, ato na lang una mo amo si Ann, mabi. Kamu na lang bitang duka. Unsa? Oh, sa agmanon niya? Hilom dia dong, oy. Matay. Pag-receive kay kada. Magdagang negosyo, no? Makatilaw sa taog laming sudan. Paubos man dayon. Para dili pangayuan. Ngano, kano sa ama ko nagdinaw ninyo, dong? Huwa bitaw. Mo ginay akong nabiliban ni mo day. Ay, mihangyo lagi siya. Nga adto na ko numi dito si Ann sa ila. Kay, wa manggod tayo makaabag ini niya dong. Nahibaw man ka nga, layo sad kay na-assign si Bong. Maong siya ragyod og ang ilang mga anak gagagmay pang mahabilin sa ila. Huwa di siya katabang. Ay, nitagam ko, dong, oy. Nga naman. Nakatumong siya katabang nga kawatan. Ay, patakar sa di kag punit og mga tao nga huwa ka masuito. Anin lang, kung adto lang una nimo sila si Mama og si Ann, dadalasan nas basti para madisiplina na siyang laag ng bayuta kay hindi man mahimutang dito sa bahay. Mayong pagbuminaw sa Kihas Lex prima Pino. na bata kay dili lagi mahadlok ka mulakog magabi. Unya dugay kay mauli. Mabati bang huna-huna sinahan. Hain man. Tawaga, be. Sige. Ann! Ha? Ato na mo si Lola Stella ni mo sa amo, ha? Kay wa mi makauban kung mubiyahe si Uncle Bong ni mo. Kuin masugod si Lola Auntie. Langga, ato lang una tas ila ha. Aron sa ka makasurog syudad ba? Kisira kita na ko pa. Kana ay. Wa kay kakita ng naasala. Uy!
Hala! Uy, ang iyan akong gwapa. Uy, niya lagi ka, auntie. Basta no, may ka na hinumdum yung ka nga, di aday kay mga igsuon o inahan din hi. Dirada sada. Yan, di na tinuod. Ay, hala, auntie. Nay, misamot lagi ka kagwapa ron. Lahay, gining makabanaw dato sa, no? Uy, gusto na ana, uy. Ay, day, okay. Nan karon. Unsa magin tugtukmod nimo para imo minglilion din hi. Kamingaw ninyong tanan. Unsa pa man di ay. Naibaw na si mama kung unsay rason. Nganong wa na ko makasuro din hisol sa taas nga panahon. Maong ni ako aron sa paghangyo sa inyong kaluoy. Uy, lahi ra. Ang dato, manimuhangyo nga sa pobre. Holan no? Ano mo na? Nagkinahanglan lang taon ko sa inyong serbisyo, dong. Dili raman mo na ko thank you hon. Swelduhan taman mo. O sige, go! Alo? Kanindot sa bahay ninyo, auntie, oy. Gikan karon, isipan na sa ninyo nga inyong bay. Uy, hala no? Wow, marag. Hala, uy. Uy. Hala. Naunsa ka? Ngano ka? Baste, ngano ka? Ay, nalimot man day kong sulti nimo. Nga anime kay ning bataa. Doon kay, magsige, malagi kuwang-kuwang sa kato. Uy, murag. Daan man ning los paron bataas gamay pa maong permi na tong tabangon ka ni adto. Mao, Siya, Rosad, uy. Huwag kinakatudlo ninyo dito kung unsay maayong gamiton para makalabang sa anay mong kondisyon karon baste. Kinada ka ideya ko rin sa auntie. uy, kung doon na kay nahibawan. Nga nung wa nam lang sa taon minimo tawgi dito sa bahay, uy. Ay, sige na lang, ni ana magin mo din O, gikan karon ha, nga nahuman tagpamahaw, magsugod na kag tumar sa food supplement nga epektibo kaayo ha. Tumar karon sa Biotrof Herbal Capsules baste. Unya, dili na gyud na paltahan. Imo nang mintinon, aron hingpit na gyud nang mawagtang ang imong pagpanglipong. Gwapon lagi ka. Uy, koreksyon namahan ko. Di na magaling ko gusto nga tuli o nagugusab. Ayaw dyan ko ginagwapo. Kumo, kaong ka. O, ayaw sa napadero eh. Sakit ba yan na, no? Ay, lipay magani ko, nga naulian na o wala ang pagpanlipong na ako tungod kay nakatabang yun ang Biotrop Herbal Capsules. Unya, imo na hinuon kong kumuon. Dili nak, joke lang, joke. Love ko kang papagod, unsa ka ba? Lipay kay kudong, nga nawagtan yun ang imong anemia. Salamat sa Biotrop Herbal Capsules. Mao ka higala ang sugilanon ni Estela nga taga Orhelio Street, Cebu City. Dini sa Totolamanon, Gabayan sa Kaayuhan. Dalit sa Biotrof Herbal Capsules, the Wonder Food Supplement.